Dinhi sa atong simbahan, labi nag Sunday, naa gyud tay usherette. Naa sa diha ang atong lay minister sa gawas pultahan during daily masses nya mutudlo na asa mo palingkuron. Dili ba mo mosupak-supak og asa mo palingkuron? Di mo masinupakon? Ah, murag dili mo masinupakon kay naa man gyud mo ng lingkod sa designated place nga lingkuran. Congratulations. Pwede na mo mga matay. Ana. Anong mura mamug na suko? Si San Carlos Borromeo, usa ni kadato kayo nga pamilya. Hangtod karon mga Borromeo, dato man gina. Dito sa Spain, dato gina kay sila. Niya pag abot na niya sa panuigon nga teenager, gi-groom gini siya nga mahimo gyong dako nga tawo sa katilingban, gipa-educate gyud maayo, pero ning shift siya og focus didto siya nihatag siyang kaugalingon sa pag-alagad sa simbahan isip pare nga nahimo pag yung obispo, nahimong kardinal, batan-on pa kaistanan. Pero gipakita niya nga wa siya nagpili, wa siya magtan-aw nga siya dungganan nga pamilya, dungganan nga tao. Gibuhat niya kutob sa iyang mahimo ang pag-alagad sa simbahan, labi na gyud sa reformation sa kinabuhi sa mga pari. Kay niadtong panahona ang mga pari kuan na kayo, materialistic, luxurious. Ambot ka karon di na tingali mi, no? Dili na mi materialistic, no? Di na sad mi luxurious. Ug mao gani gyapon nanginahanglan ta og another or daghang mga San Carlos Borromeo. Kana bang ang huna-huna mao ang pagbuhat unsay gustos Ginoo, unsay gusto sa simbahan? Di ko na bilingi ay mong tupad. Ing na unsay imong gustong buhaton, ang pagpalit og slot o pagtigom sa kwarta? Ikaw na bi pangutan ah. Oh, mao na kasagaran nato tigom gyud, tigom. Mao man gyud nay paradigm karos kalibutan, tigom, tigom. Unsa may paradigm sa Ginoo? Hatag, hatag, hatag. Give everything you have. Mao ni ang usa sa dako kayong problema karon sa simbahan, kay kaming mga leaders sa simbahan natakdan mis kalibutan instead nga kami mo'y mo evangelized sa kalibutan nga ayaw anang pagka-attach sa kwarta. Kami na hinuoy na evangelize sa kalibutan nga magsigig tigom og kwarta, kay ang kwarta himuon namong security for our future. Mao na salamat kay ninyo nga nitabang sa pag kumpleto sa atong budget. Hapit naman makumpleto ang budget nato sa Holy Pads para sa retreat namong mga pari karong sugod karong no sa to? 7. Oh, Martes, Martes, Miyerkules ug Huwebes, 7 to 9. Mag-retreat ang mga almost 3,000 ka mga pari nga nagrepresent sa lain-laing lugar sa Pilipinas anha sa IC3 kay mamalandong unsaon pagkabalaan. Ang tema ni ining maong retreat, "Priesthood, a Call to Holiness." Holiness. Nya unsa man ang holiness? Ang paggamit sa tanang butang sa kalibutan alang sa kaayuhan sa tanan, dili kaayuhas kaugalingon. Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig hatag sa inyong mga bahandi ngadto sa inyong isig katao? Taas kamot. Ah, mga impiernohonon mo. Mo na ako sige kog hatag og opportunity dinhi, pamalit mo og slots, pamalit mo og slots. Nya unsaon man ni nato mga slots? Ato ning gamiton para simbahan. Example, ang atong holy pads or holiness, peace and divine salvation, tag 100 ra gid ni pesos per slot. Para ni sa atong retreats, mga pare, karong Martes pohon. So namaligya ta og 100,000 ka slots. Unya ang atong halin as of yesterday niabot nag 94,936. 5,064 slots na lang ang nahilabilin. Oh, pakpakan na to. Sus. Ang namalit ani, wa na, nakasunod na sa Ginoo. Pero kanang wa mo palit or ni hunong dayog palit kay nakapalit lag ka usa, usa ra sad ka slot, nya hunong dayon, ah, buangon ka. Wa day kay 100 diha karon, naawa. Hoy. Naa kay 100, wa? Naa oy. Bisag check up po na ron yung mga bulsa, sobra katunga, naay 100 pesos. Pero unsa may imong gitagan-an ana? Ako ra ba ning ipaniudto, pader? Ako ning ipliti, pader? Ana. Mao ginayato kasagaran, ako, ako, ako. Ang gusto simbahan, hatag, hatag, hatag. Nya kinsa may mo secure nato? Kinsa may muhatag nato sa bahandi? Matod pa diri sa atong unang pagbasa, unsa man to'y gibutang sa unang pagbasa, niingon diri si San Pablo, gisalikway bagod sa Ginoo ang mga Hudiyo kay tungod ni supak sila, tungod kay wa na sila moilas Ginoo. Siya wa, ang Ginoo gasigi gyud atiman bisan pa sa nisalikway niya. Samot na gyud, matod pa niya, samot na gyud kamong mga pagano nga gitawag og mga non-believers. Karon kay ning alagad na mamos Ginoo, nituo na mamos among gisangyaw, atimanon sad mos Ginoo. Pasabot, kitang tanan ang moatiman nato ang Ginoo. Dili kitay mag-atiman sa atong kaugalingon. Ayaw pagsigig hunahuna anang imong future. Future lies in the hands of God. Oh, kamong mga ginikanan, kamoy mohatag og future sa inyong anak kay magtigom gimog kwarta. Makras lang mo kausa sa eroplano karong hapon, iglarga nimo, mabangga lang na imong gisakyan ron inig uli nimo, patay na kay. Di ba? Fragile kay ta. Fragile, mura tag itlog sa manok nga kung imong patakaag hikap, buak lang dayon. Wa gitay kusog nga isagang. Sama na ron nagubat na Israel ngadto sa unsa na, Hamas, Russia ngadto sa Ukraine. Bisag unsa pa sila kadato, naggubat na gani, kagwas gyud kada sa imong wagtang gyud kada sa imong gipuy-an. Bisag unsaon pa nimo pa-eskwela imong anak, mugubat na gani, hunong ginag-eskwela, di ba? Oh, kuan kay tay. Eh, lingian na imong tupad. Ingna dali ra jud kang mamatay. Ingna. Ingna ba? Bisag kung saon pa na nimo paningkamot, dali ra kay tang mamatay. Natanawa si San Carlos Borromeo, ka-bright, kabuutan, kat-sincero sa simbahan. 47 years old, patay na. Oh, nganong nitugot man ang Ginoo? Nya ako, og makaabot ko karong 24, mosaysinta naman ko. Pero layo, wara kos kumingking ni San Carlos Borromeo. Ah, maningkamot lang sad ko. Nganong nitugot man Ginoo nga mamatay siya? Kay wa may problema kanus ata mamatay. Ang problema, unsay gibili nato dinhis kalibutan. Nagtuman ba ta sa kabubutos Ginoo o wa? Kay mamatay ganita nga nagsigig tuman sa atong kabubuton, wa tay kapuslanan. Mura ratag, matod pa sa Salmo, mura tag mga uhot nga paliron sa hangin o isugba sa kalayo. Uhot ba kanang mga kanang dagami? Wa man ay kapuslanan. Pero kung naatay gibuhat nga maayo, nagsige tag tuman sa sugo sa Ginoo, example, sige kag palit slot, sige kag donate anang imong kwarta nganhas imong silingan nga pobre kaayo, Kanang imong silingan nga way atop ang balay, hapit porting tuas balay, imong ayuhon kay nindot man kag balay, imong ayuhon nya kay wa naman kay kapalit og atop. Kanang imong grahian na may sin nga imong giatop, kuwao na nimo ang atop, imo nang iatop didto sa balay sa imong silingan. Total, ang kanang imong sakyanan na naman ay atop, di ba? Pasti lang dakuaan ang grasya. Siging paayo anang balay, siging panindot sa balay, pero ang palibot sa iyang balay, iyang mga silingan, naggusbat lang agi, singhagan pagyod, nganlan pagyog mga kawatan, nganlan pagyog mga tapulan, nganlan pagyog mga buangon. Wa in taon ka eskwela nya. Ikaw diha, porting nindutas imong balay, sig panindot nya, igabot diri simbahan, ang isulti gyapon sa Ginoo, "Ginoo, tagai intaw kalampusan ang akong negosyo. Ginoo, himua intawon kong healthy. Ginoo, mulampos untag eskwela akong mga anak." Wa gani kaampo nga ang kanang iyang silingan makaeskwela sad unta, bisan nalag abot na lag grade 10. Wa gani kuot sa iyang bulsa para paeskwelahon kuning mga bata nga wa gyud ka eskwela. Sige lang gyapong pangayo. Oy, mura tag uhot nga paliron sa hangin. Unsa man ay meaning ana? Matod pa ni Kristo, nagpili mo sa pinasidunggang dapit. Ang kalibutan mura ni siyag usa ka kumbira. Ang langit sad mura sa kunog usa ka kumbira. Dili ta magpili asa talingkod. Unsa may atong huwaton? Maghuwat ta sa host. Kinsa may host? Ang Ginoo. Unsa may gusto sa Ginoo? Ang mosunod kanako kinahanglang mahigugma sa labing ubos. Ang mosunod kanako kinahanglang mobiya sa tanan. So salamat sa nibiya sa tanan nya nipalit og atong mga slots. Sa ako sang umaabot nga birthday, ako naman ang gi-explain ninyo dinhi, naa sa tay special slot nga CTU, Christ Transforming Union. 40,000 ka slots atong gibaligya, tag 100, moabot nig mga 4 million. Unsaon man ni nako paggamit? Kadakoa ba aning budgeta? Mo to akong giingon, manghatag ta og mga 3,600 ka 5 kilo packed rice ngadto sa mga 3,600 ka mga kabus kaing pamilya dinhi sa atong parokya. Og i-divide ni ang 33,600 og 60 nga mao ang akong edad, mahimo ning 60 katag 60. Highlighting lang sa 60. Unya naningkamot sad ko pagtigom ron og aning mga slot, hopefully makapaayo ko og mga 60 ka mga balay nga gubaon kaayo sa atong parokyano, nga pobre sad kaayo dinhi sa atong parokya. Mga 60 lang, kanang labing gubaon gyud nga balay nga 60 ka buok, mao na akong gamitan. Ang kanang kaon-kaon diha inig birthday, di na ko ana, bahala na ang atong pastoral, ang atong finance councils nga mo design ana. Og naa og wa gani, di ra sa tamukaon oy, luto lang ta sa kusina. Ang importante, do na ko'y ma-sharean sa akong ikasaysinta nga edad, kay basig anhi ra ko kutob sa 60, wa nay 61, di ba? Nya kamo, gusto mo mutabang nako ani? Oh, pamalit mo slot, tag 100 ra. Naa say 60 slot challenge. 6,000 sad ni siya. Og pili lang mo diha og arang-arang inyong income, apil mo challenge 6,000. Og di kayo maayo ang income, one slot lang, three slots. Na ni text nako nga nakapatandog sad nako, no? Usa ka taxi driver ning pada siyag 500 pesos. Iya yung gihaguan og tigom ang 500 sa kagamay sa iyang kita, sa kadaghan sa iyang giatiman, mga anak pa. Nagtigom siya kay matod pa niya, sige siyag paminaw sa akong mga humili og nakatabang kay niya nga nakaguide niya sa pagtrabaho isip taxi driver og sa iya sang pagpakigrelasyon sa uban. Nya isip pasalamat, ingon siya, "Palit jud kog slot, Father." Pobre ra in taon kay ko, pinobre ra na nako sa matas Ginoo. Kining tawhana mo ay usas mga dagko kayog nahatag kaysa kanang naay mga milyon-milyon diha, milyon-milyon, unya ang ihatag one slot ra, no? O bisa pa kining muhatag nag 100,000 nya naa kay millions, agamay ra kay nas tanan. Kadto siya, almost zero ang iyang excess kada adlaw. Siguro ko naputo sa tos utang, way siguro gi 5 6 adto, pero ningkamot gi siya share para sa simbahan. Nindot, no? Wala mamugwa manindot eh. Unya ang ato sang DSAP, kaning investment slot, oh, kinsa ninyo diay na 500,000 pesos, ibutang usa na dinhi sa ato. Napatay 44 slots nga available, tag 500,000 pesos per slot ni siya. Unya ang atong halin niabot nag 96 slots. Unya ang atong nadawat nga actual cash investment niabot nag 79 slots. Napay 17 sa mga pledges nga wa pa ma-remit, no? Ato sa ning iampo nga ma-remit na ni kay aron mabayra na gina nato diha. Nagkinahanglan lang ta diha aron ma ma-close na gid siya. Nagkinahanglan ra tag mga 94 siguro ka slots or 90 slots, ma ko ano na nato, ma sana ma-close na ba, kay na mahangyo-hangyo naman nato nya makatukod na tagsugod sa atong dako nga project para sa dako nga kalambuan nga mao ang atong columbary. Oh, nindot kay nas tanan nya. Unsa man eh, mao ni ang paagi sa pagpili sa pagsunod sa Ginoo kaysa pagpili unsay atong gusto. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod. Nia ang Ginoo nato, pero di sad siya mamugos kung dili nato siya pilion. Niya kuyog ra siya nato. Dili pareha si yawa ba, nga kundi nato pilion ang yawa, mangablit gina siya, mangabkab gina siya. Ayaw lagi pagdunit diha, tiguma na, padak-in ang imong balay, padak-in ang imong yuta. Si St. Charles Borromeo, ingon siya, "Padak-an ko ning simbahan, ninduton ko ning simbahan, dili ang akong kaugalingon." Oh, mao na ang Ginoo. Sige, katapos ang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi ha, kuyog siyawa. Ilingi imong tupad. Ing na sugod karon, pilion nato ang pagpanghatag. Ah, sige, ing na. Ah, nindota. Wa gyud mo lingi ang tanan. Sige na, manindog na ta katong manghatag.